Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag ninyong tanan, mga ka-followers, no? Magkaroon din, no? At ipadayon ang laing sumpay ng sugilan, no? O sa dili pa din, no? Ako di masahon na ay pipila nga nag-comment, no? Mga ka-listeners, no? Kang kitin sila. Wala pa yata ang karugtong ng drama kay dugay-dugay naman ma-upload ni Idol. Okay? Pasensya kayo, no? Kitin sila nga wala na ako masundi ang sumpay, no? Tungkol kay na usahay busy kayo, no? O di ko kalugarog edit. Salamat kayo na sa pagpaminaw, no? Kitin sila, thank you kayo ug kang James Sabiro. Totoo nga talaga ang kasabihan, ano nga magiging masama lang talaga ang isang nilalang dahil din sa kasamaan ng tao. Hindi naman joker aswang masama, mayroon din naman silang isip at puso kung saan daan ang kanilang tatahimikin. Magiging masama sila o magiging mabuti, minsan mas masama ang mga tunay na tao kaysa aswang. Salamat kayo, no, sa pagpaino, Jim Salvero, no, from Mansawan, New Vista, Don Victoriano, Chungbian, Misamis, Occidental, Mindanao. Okay, salamat kayo na idol sa pagpaminaw, no? O kang Nicheles Bonit, kagwapo na ni nga nagkalami, mani nga patay nga bigaon. Okay, salamat kayo na sa pagpaminaw, no? Nicheles Bonit, no? Kang Jim Sabiro, o kang Kitin Silab, salamat kayo, no? O sa tanan nga nagsunod, ating tramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Pasensya kayo nga karon pa ko nakabalik og upload ng sumpay ng tramahan, no? Salamat kayo. Karon, no? Ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Part 12 na ta, no? Mga ka-listeners, no? Part 12 na ta. Made of Fortune. Right now it's just the two of us. Let's look at what's ahead. I-check nila ang mga CCTV sa mansyon o sa servants' quarter. Unsa? May mga CCTV sa servants' quarter? Hello? Hello, Han. Basta tayo mag-isulti. May CCTV din sa akong quarter. Ako. Pangitaw na ito. Ato na yung gubon sa nang wapa mo abot ang mga technician. Sige. Pangitaon na to. Nangurog man ka. Oh, Angel. Naglisod kong tawag ni Aghan. Naglisod ko nga mo pakalma sa akong tingog nga as if walay na hitabo. Pero, ni-success ka. Nakaya ni mo. O kay nakasugod ka naman, barogi gyud na. O kinahanglan, nga hugot gyud ka ha. Ayaw gyud luag-luagi. Mas mabuang ang tao kung i-ignore lang kaysa sudya-sudyaan pa. Uy, wa pa day ka mahuman og hilak? Wala gid ay kugman ako si Ryan, Angel. Ay, di ko matupag-anak. Ihanging lang ng pangutanaha o padayon pa sa atong plano. Tayo minsan nga, musugod na kagtrabaho sunod simana. Sayo na kayo natong matuman ang atong plano. Kayahonin ako, Angel. Good! Kayahonin ako. Huwag lagi ko nakita nga CCTV camera. Ako sad. Tinuod ka ha? Or giati ka lang ni Irene? Tingalig mga hidden camera. Parehas ko na makita na tos mga salida. Nga itago sa mga dahon, sa anong? Hindi, ipilit ilawom sa lamisa, itaod sa stuffed toy, or bisa nasa lang. Kadang mga gagmay nga kamera ba? Sige. Pangitaon na itong balik. Mayon tag makitaan gid nato. Sa di pa mo abot ang mga teknisyan kay. Kung di na itong makitaan, patay ta. Pangitaon na lagi na itong balik. Huma naman kag CT scan. Wala ka na ko. Mamalit na ko imo mga gamit. Mamalit na lang ko Apiki na kayo sa oras kung magkuha ako. Okay. Ako na lang mamalit, Angel. Ayaw lagbiya si attorney. Okay ra ko biyano na. Mauanim sa tukaron ang akong assistant sa opisina. Dila sana ko siya palakon. Hangtod di mo mabalik. Okay, let's go, Irene. Kadiyot di ay. Unsay size mong underwear? Large? Okay. Boxers lang palihog. Okay. Tana, Irene. Kipaningot ang kong galit.
ug maayo, uy. Umadyo ka nakita bisan usa. Hawa naman ning among quarter. Umakay ko'y mga gamit din, eh. Asa pa gibutang ang kamera kung doon naman? Doon na gina. Karon na nako na huna-huna. Imposible to nga dili butangan og hidden cameras ang servants quarter. Pero asa na lagi? Asa man na itong pangitaon? Nganong niya man ta si ladies nga sa men's man akang attorney? Unahon lang nato ang imo. Ipauhay lang to kang attorney. Unsa? Hoy, Angel, dili na ta maglangay, uy. Kinahanglan na kay to ni attorney. Kinahanglan na kay to sa ospital. Kay baw ko. Pero, dili ko mahimuta nga di ka pamalitan. Nag-shopping naman good ta. Bago ra ba ya to? Yawa, may pang-work adto. Kanang pang-work sa opisina ang atong paliton karon. Sa laing adlaw na lang na, uy, Angel. Basta, kay karon ta mamalit. Ayaw ka balakas sa mga gamit ni attorney kay dali ra na. Oh, kini ay, isugod ni. Oh, ala, ang bata na hagbang! Hala! Shh! Okay na, safe na ka. Stop crying na. Anak! Salamat! Ma'am, salamat, ma'am! Salamat sa pagluwas sa akong anak! Sa sunod ayaw ibuwag ang imo anak. Labi na, ngayon na anang pangidaron. Sipatid kaayo na. Nalipat raman ko kadali. Nawa naman dayon siya sa akong kilid, ma'am. Salamat gid kaayo, ha. Dagan gid king salamat, ma'am. Angel, picture ko no, kauban ng bata ug mama. No pictures na. Natrauma na ino ng bata. Murag mahadlok lagi nimo ang bata. Nahadlok lang ni siya sa nahitabo, oy. Oh, sige na. Adto na mi. Salamat, ha. Uy, usa dahin eh. Mao to hinungdan nga nalangay mi. Pasensya na, attorney. Way problema. Ilisin na si Attorney Angel. Ha? Ako ra, okay raman ko. Lugawa sa di mo Irene uy. Ang ako man lang good niya. Ako ra mag-ilis. Kaya rin mong muato sa CR nga ikaw ra, attorney? Oo, kaya ra. Way problema. Lugawa ni mo uy. Ako may mong pailiso ni attorney. Usa ko asawa. Sorry, Angel. Natural lang gyud na ni Musa nga mo atiman gid og laki. Sorry. Murag dili to mao pagkasulti hada. Pero ako kay baon saon ka sa pagsulti. Ang buot na ko ipasabot ba nga maayo gyud ka mo atiman. Okay, mao ra to. Maayo ka mo atiman. Period. Husto ka. Maayo kong muatiman. Pero giluoy-ban lang gihapon. Oh. Tindutagis pamati na ako eh. Yakong gipamalitan sa personal na kong mga gamit. Unsay size sa imong underwear? Hindi nga hawan ako eh. Underwear, mauna magina. Pero kanina pagpangutana niya, gipaningot ko. Huwag ko mag-expect nga. Mauto yung gipangutana. Lord, salamat kayo ha. Hinahinay na kini mong pagidungog ang akong pagkamo. Magkawas ako. Mao nga ako, di ko magpiniyo. Di ko pailan og lalaki. Ha? Ay, magsakit sad baya akong dughan magtan-aw nimo. Lami nagkiking atuon si Ryan og ilang buyog. Ay, pero sa ako nang giingon nimo, mas nindot ang sweet revenge. Mas sakit, mas satisfying ang resulta. Pasensya na, Angel, ha. Dili pa man ko na ko kapugan ang akong luha. Okay ra oy, kasabot ra gyapon ko nimo. Pero gikan karon, hinahinay sa pagpatiga ang imong kasing-kasing. Ang mga lalaki dili na angay hilakan, kitang mga babae dili na to deserve nga pahilakon. Correct. Oh. Dili gid tinuod angay nga pahilakon ang mga babae. Tungod kay ang mga babae, angay lang nga panggaon ug mahalon ug labaw sa tanan, ampingan. Oh. Ug ang mga lalaki nga mo pasakit og babae, dili na tinud nga laki. Bading? Ah, Correct. Bading ang mga lalaki ngayon ana. Nagtakuban nga macho.
nagpakababaero aron pagtabon sa tinuod nilang pagkatao. Sakpan! Bading ang imong bana, Irene! Bitaw, no? Sakto ba ya? Kaya ang tinuod nga lalaki, makontento ra sa usa ka babae. Kaya wa naman siya angay pang patunayan siyang pagkalalaki. Correct. Samtang ang mga fake na lalaki, nga magisud gani og angkon sa ilang pagkabading, magpakalalaki gyud kunuhay. O bisan ang ilang kaugalingon, ilag yung patuhuon nga macho sila, maong mangulikta silang babae. To the extent nga mopasakit sila sa ilang mga asawa o uyab. Pero ang tinuod, dili lang sila makadawat nga dili sila tinuod nga lalaki. Sakto. O ang uban sad, mopasakit sa babay kay insecure sila. Sakpan! Mga lalaking babaero diha, no? Panamin ko no mo. Unya, tutuki ang inyong mga kaugalingon o klaruha ang inyong pagkatao. Kay basin ba yung gituod og nagtakuban lang mo, nagpakaaron inyong mga lalaking macho. O kamo mga asawa diha, mga girls nga gipasakitan sa inyong mga bana or mga uyab. Basi na insecure lang na sila sa inyong mga beauty. Hoy, ayaw mo patuntuoy. Ayaw ninyo hilaki na mga klasihas mga lalaki kay mga fake na, mga dili na tinuod nga lalaki, mga bading nga nagtakuban, mga talawan. May pang mga tinuod nga bading nga nagladlad kay mga isog pa nang miatubang sa kamatuoran. Pero kanang mga playboy diha, needs verification pa na sila. Ala. Uy. Yung sa ato pa di ay, bading si Ryan. Agoy. Oh, yes, uy! Bading si Ryan. Bading ang imong bana. Ay, naluya naman ko. Wa mo ko makakita bisan usa ka CCTV camera dinisod. Katuro mag yung tuwas gawas. Wa ka ta nila kabuangi. Ha? Nga dili tinuod nga may mga kamera din sa sod? Oh, Ay. tubaga. Hello. Postpone ugma ang inspection sa mga technician. Oh. Lalo ni katawa man ka. Ilara, tets. Di tinuod nga may mga kamera diri sod sa kwarter ni Rona. So, naakagyuda diha sa iyang quarter karon? Ha? Ni angkon ka na gyud. Alang! Di ko man si Irene nga may mga CCTV camera din. Ako na yung gi-check. Saan mo na ako mag-check kung di ko mo ari, di ba? Hala, oy, ka-bright yun, oy. Pero, way kamera din sa sod. Ngilad na mo. Nangilan? Okay. Na ako isend ni mo, ha? Tanawon na to kung makaingon ka pa bang nangilad mi. Oh, Imong isend ang video? Oh, kaya nga masyang nangilata. Nga dili tinuod nga may mga CCTV camera sod sa kwarto ni Rona. Pero, Sa may pero. abi na ko mapapitenta nga wa ko mahibaw. Ay na lang, uy. Okay nang mahibaw sila nga nahibaw na ka. Kadiyot akong isend ang video. Sa man ko niyang gisen? amot. Pero, gikubaan man ko. Ay nagsakay ng mga kabuang atong angel, uy. May kay muda gulat-gulat tong babayan, ha? Base in pictures kung asa naa ang mga kamera. Ha? Patay. Pero kung tinuod pa nga na ay mga kamera gyud, unya may access siya, nakuhaan ta og video, gisinda na unta ta, nakakita na untas Irene. Oh, bitaw suno. Okay, wa man, gani, nanawag pas Irene ni mo, nagpasabot lang ka na, nga atik ra ng angel nga na ay CCTV din sold sa akong quarter. Gigara-gara rataan niya, para lang gyud nga mabulabog ang atong gibuhat. O tingali, nagduda na sa to siya, kay chismosa biya kay itong babayhan na, kusog kay mag-una-una. May punto sa kan. Animal kitong papayhana. Nindot naman udta kayo itong atong gibuhat. Padung nga magilunta to sa pinagkanindot nga part. Pero, gibulabog silang tawag. Ay, ipadayon to na to, Pi. Okay, off ng imuhang phone. Aron nga, what na istorbo. Okay. Ada nga, ay na nagtagda. Uy, i-off na na. Pero, Ayun na nagtagda ba? tingalig mauna ni ang gisay ni Angel. Uy, ambi na. Ako'y off, ani. Oh, off na. Wa na istorbo. Pwede na ta ka magsugod sa sinagdanan niya. Ay, gikapoy naman ko.
Hindi ka ganahan? Papalipad ka? Di, uy. Kuan, pero kanang, ikaw na bahala na ko, ha? Okay, sure. Ako na'y bahala ni mo. Stay put ka na lang. Oh. Ew! Kaluod! Kaluod! Nga no, Angel? Unsa na ito mo? Hala, Angel. Ay, nakamata si attorney, Ay, sorry. Wa lang ko makapugong sa ako nakita sa CCTV footage. Ako naman sa gungi-check. Bebe. Patanawa ko, Angel. Ayaw na. Sakitan lang ka. Ano man? May gibuhat na sab sila? Wagid sila matuo nga may mga CCTV camera dito. Og ilang gipadayon ang wa nila matiwas kaniha. Ha? Salpahisa, gid uy. Ila lang gipunan ang atong ebidensya. Mga mananap sila! Sige, ipagawin mong kalagot. Hilak diyag maayo, Irene. Pero, kinahanglan ha? Nga di ka tubang ni mo nila? Di ka gid mo hilak? Papahawaan na sila sa mansion, Angel. Oo, good. Ako na silang papahawaon. Pero doon na sa ako'y buhaton sa dili pa na ako sila papahawaon. Ha? Sugot, attorney ha? Nga sa dili pa na ako i-implement ang imong sugo nga papahawaon sila, doon na una mi buhaton si Irene. Okay. Ikaw ray bahala. Pero andaman lang ganang mga angay andaman, attorney. Kay mo file na nag-annulment case si Irene. Annulment? Oh, kay ano? Di ka makibuwag sa imong bana? Irene, una-una sa lagi mong kaugalingon. Ang imong pagkaasawa nga gibaliwara ni Ryan. Wa lang niya gibaliwa ang imong pagkaasawa. Giyatak-yatakan pagyud ka. Wa siya'y respeto nimo. Nakaminos niya sa imong pagkatao. Yabag ka gyud kung makitipon ka gyapon anang klasiyas pagkalalaki. Gusto ka. Dili na ko ang makigtipon niya. Very good. Bisag sakit. Pero kinahanglan makigbuwag na ko niya. Kana gyud. Angay lang nga may bawo siya. Nga dili kanya kaya nga yata ka lang hangtod-hangtod. Pero, Usa naman say pero. unsaon na lang ang among gipanumpaan at tubangan sa altar. Sa dihang gikasalmi. Nga ako siyang unungan. For better or worse. For richer, for poorer. In sickness and in health. Agoy. Wala ko mabarog sa akong panumpaan, ha? Unya siya? Mag-istorya lang una tingali mi, Angel. Oy, Tangi. hala. Agoy. Bisag iyak ka ng imong pagkatao, okay ra gihapon nimo? Magkigistorya gihapon ka? Kung maingon siya nga dili na siya nako. Wala gyud ko mahimo, ana. Sa ato palagi, maguhat pa ka nga siya makigbuwag nimo? Ha? Oo. Asa mo tanaw dapit imong utok, Irene, uy? Nasa imong ilok? Mahay blood man sa danimo? Oy. Nausang taong ka, uy. Wala gyud kay pagmahal sa imong kaugalingon? Imo nang gihurot atong tampalasan nga Ryan? Hoy, Angel! Aw, Irene di ay. Ako man si Angel. Pagmata, oy. Angel. Kung nagtuo ka, ha? Nga makasa ka tungod ana imong giingon nga panumpa. Mas makasa ka kung dili nimo mahalon ang imong kaugalingon. Angel, taga isang time. Tagaan time ba, oy? High blood ako, ha? Tagaan siyang time? Or tagaan og time tug hayop nga Ryan? Lagot ako, ha? Ikaw, Irene, ha? Sabta lang gud una ko, Angel. O sa umat ka sa pagsabot? Dili ko makigsulti niya nga ako ra. Kinahanglan nga naa ka. Ha? O, see? Namahaw na lang ta. May nahitabo ba? May mianhi ba kagahapon para i-confronta? Ni gabi na lang yan.
nibuntag na lang. Why Angel ug Irene nga ni Anhi dinhi. Meaning, dili tinuod nga may hidden CCTV camera dinhi sa akong quarter nga may access si Angel. O sa mansion tingali doon na, pero dinhi wa. Gikabuang nga nagrita tong Angel. Ug si Irene, ang tanga na kong asawa, ito orasan. Uy! Sir. Niya na sila. Wow! Kamu yung duha ang nigawas, no? Ala, no? Feeling mo ti ayon na gidi ay mo? Oh, unsa? Ni-judge na sa gaha, Angel? Oh, Wow! Wow! Wako kasagda nga to da, Irene. Ay, nasa ba ka, Irene? Ngayon mo nagisagpa ang akong igagaw. Da! Han! Naunsa man ka? Han! Ayaw kong tawgaghan! Oh, oh, Madaplin ako, ha? Marag kaya ram na ni mo, Irene. huh, ikaw na sa'yo nagsul-sul, ining Irene, oh! Agay! Oh, agay! Dinain na sa ninyong sabot nga nasi Ryan din sa akong partner. Ilain og sabot, ha? Kabaga ni Mugnaw! Ha? Maragwa nila matanaw akong gisang gahapon, Irene. Oh, Gisen? Huwag kita ninyo tanawa! Ani na lang. Ato na lang nato tanawon sa monitor, Irene. Para klaro na lang, gid ba? Oh, utsay. Monitor sa CCTV ang ako ni pasabot. Kana, kung wa gihapon mo makagets. O kung wa lang gihapon mo mutuo nga may mga hidden cameras din sa servants' quarter. Oh. Oh, nga naman mo. Ha? Luspay mang wait ninyo. Nya sa may ikasulti anang naa sa CCTV footage. Mga hayop mo! Mga hayop mo! Pasaylo ako! Ay, gakos-gakos ni Erin ha, kay hugaw ka! Han, pasaylo ako. Napanuwayan ako, Han. Kitanda ko ng babaeng panuway. Panuway? Hoy! Ang ako! Manay tinuod naman. Gitintal na ko ng runa. Tuhoy ko. Iyara kong gitintal. Dagway bayas kitintal! Kitintal ka? Nganong nagpatintal man sad ka? Uy, wako manintalan na niya, oy. Siya yung uyab na ako. Nagpatuo pa na siya. Pagpirmiro ay gaulitaw ko na siya. Di na tinuwanan. Siya ang nag-una-una. Siya ay nanintal na ako. Og, pasaylo ako nga nagpatintal ko, Han. Pasaylo ako. Promise, di na ko mausap. Di na ko mausap, Han. Promise, Han. Di na ko mausap. Di na gyud, Han. Mulikay na ko na niya. Sugod ka ron. Kuhan ka ng... Papahuao na lang ito siya din, he. Uy, ngano? Ikay iyang amo? Saan naman ginayin ng imo yan? Tinod, ano yun, na? Makigbuwag na dyan ka na ako. Kasal bahis ni mo dako, oy. Ngano masagka, Rona? Ang nahangol masagka ining Ryan nga bading. Ha? Sabring! Ukaan ko. Ako ba ding? O kisa di ay ako. Ako, lain sa kag ako. O ikaw, ang kami. Bading ni si Ryan? Niya ba ka, Angel? Ha? Oo, babaero ko. Pero di ko bading, oy. Ikay sulti ni mong bana o sa inestoryahan na tulo ni attorney. Attorney. Si attorney? Nahibaw si attorney ni? Ang. No! Sagoy no! Yes, oy! Nahibaw na si attorney ining tanan. Nakakita siya sa CCTV footage ninyong duha. Oh my God. Panguros na lang di Ryan. Kay, the end na sa imong pagpuyo sa mansyon. Honey. Ang iyo si attorney. Pagkaag
lagi ni mong naong, Ryan, uy? Angel, Marie, Ha? Ha? ang iwa sa itong Mari, bibi. nga nagkamari ko taon ta. Ha? Tampalungong tanuong ka? Panghipo sa imong mga biste. Ako? Ang na mag-ako. Han, maluwiin taon ka na ako. Mag-unsa naman lang ko kumuha ka. Naama na, Rona. Pagtipon mo. Panglayas mo. Ah, Kana! di na lagi ko anak niya, Han. Makigbuwag na ko anak niya. Bas dili na nako problema. Basta kay dili na ko gustong makakitaan ang imong dagway. Magmaskara lang ko, Han. Tawa mo nun. Pare! Pare, magmaskara yun ka? Ha? Dapa man, pre. Pahawa na din ni Ryan. Dili na ko gustong maminaw pa nimo. Pahawa na. Honey. Yan. Honey. Yan, mamahawa na lang to yan. Kaya nasakpan naman to. Hindi ko maguyog ni mo. Di na ko ni mo. Bantay man bitaw ha? Oh. Bantay good. Maayo kay may pahawal din si Rona. Oo. Pero si Ryan, pagka gipignaw, sige pagpakiluoy ni Angel. Angel, unay na sad ko. Ni Irene. Ano niya? Oo. Uy, unsa to? Na may malitang nilupad gikan sa taas. Ha? Mag-istorya na tangbali ka. Babay una. Honey! Layas na. Layas! Sao naman, Ryan? Gipalayas naman kasi mo asawa. Oh, Layas na dayon. Marie. Saman, ay mari-mari riya. Wa kay pamliti. Ha? Tagaan ta ka. Bye-bye! Bye-bye! Kimanan ko ding adlaw, Angel. Oh, Ayaw pagtuo nga palabyo na ko. Tanan ni mo gibuhat. oh, uy! Nga na ba taong marag ako may sadan ining tanan? Kaya ikaw bitaw. Kinsa pa man dilain? Ha? Sukad nga may abot ka sa mong kinabuhi ni Irene. Nagkalitsi-litsi na mi. Mao nga bantay ka. Bantay ka lang, babayhana ka! Ah! Kay! Ako gamot! Ako gamot! Ako gamot! Kay! Usa to? Usa to imong gisulti, ha? Nagkalitsi-litsi ang imong kinabuhi, so kag nga naabot ko sa inyong kinabuhi ni Irene? Ha? Kuya, awas imong pagkalitsi-litsi, no? Nga nakapuyo mong kaganig mansyon tungod ako nga libre! Ha? Jibli ako gamot! Aray! Aray! Ah, litsi-litsi di ay, ha? Saman, dito ni mo bakoy o nang imong gisulti. Ha? Akong bagwion! Sige, layas na dito! Ayaw paghuwat nga iitsa patikas gawas! Uwa na sila. Oy. La. Oo. Irene! Oy, Irene! Lala, naon sa tumabayan na. Nagdagandagan man samtang nisigig-singgit. Natililing na ka to sa Irene? Irene! Uy, okay na ka? Uy! Irene! Uy! Angel. Oh, isa man. Angel, salamat. Salamat. Sukad masukad. Sud sa pila na katuig. Karon pa ko nakafeel og balik nga. Nga luag kayo nga akong dughan. Ay, habi na ko naunsa ka. See? Sa katapusan, nagka-realize na gyud ka nga kadtong imong bana mo'y punok sa imong dughan nga ikaw mismo ang dili gusto mo tangtang. Oh, silang sad. Silang mo sa lagi ka. Huwag pa niyo. Luha ni Skalipay, Angel. Luha ni Skalipay. Wow. Congrats. Congrats. Wa biya gyud ko magdahom ini kay wa pa ta moabot ini. Ingon baya gyud ka nga willing pa ka makikistorya ni Ryan. Willing pa ka mohatag og higayon niya. Mao gid unta akong plano. Pero sa dihang ako na silang nakita. Og labi na dihang imong giplay ang video footage sa CCTV. Nisuro ka nga akong dugo eh. Sobra na gid ay sila. Sobra na sila. Pero
Tingali bayag human sa pila ka adlaw, mausab na sa danging barganan ha. Labi na gyud kung magpaluoy-luoy ni mutong kagwang. Oh, ha? Bisan gilaglag ko nimos imong asawa, gipakuyog ra gihapon ti ka dinhi. Salamat, Rona. Pero sabot ha, deposit ra tong ako. Ikaw na mo bayad sa monthly nga abangan dinhi. Okay. O kinalang mangita na kag trabaho. Kay unsaon naman lang atong panggasto kada adlaw. Okay. Okay, wa pa matay mga gamit. Magpa-deliver lang una tang pagkaon karon. Sige. Mag-order ako ha. So, sugod ang trabaho ni Lunes. Kulbaan man ko Angel. Taod-taod naman gud nga wa na ko magtrabaho. Magkadimao ka ako. Ay, sa man ka, uy. Kaya ra kain na ni mo, uy. Magmingaw na ka dinhi. Ikaw na lang usa dinhi sa mansyon tibok adlaw. Okay ra, uy. Pwede ra masagog ko mulaag. Tuod di ay. Wa pala mo balik si attorney dinhi. Tuwaw na siya sayang condo mo stay. Mas dool man sayang opisina. Oh, kana akong trabahoan ba? Si attorney gyapon may tag-iyaan na? Oh, Dato, giday kayo ni sa attorney, no? Pero, anogon lang yung kadato. nga naman. Wa man siya asawa, wa siya anak. Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Oh, ha? Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Naunsa man ko. Ako may naigo sa gisulti ni Irene. Para kang Mervin man to iyang ipasabot. Pero ako kayo naigo. Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Hinoon. Dili tingali mo apply na ako. Kaya wa mo ko magako. Dawat raman ko glimpyo. Pero just the same, ang gipasabot ni Irene, mao ang mga milyones nga iyang gituhuan nga kang Mervin, nga actually, ako, maong naigo ko. Bitaw, no? Pero asa man tuod ang mga milyones nga padayon ako nga dawat. Kinahanglan ba yun nga magminyo ko? Pero kinsa man say ako minyuan? Si Mervin? Nayapag. Yapagagin ako eh. Huwag ko'y laing nauna-unaan. Ay, noon. Umasag ko'y laing close nga lalaki. Si Mervin Raman. O si Ryan. Ay, sa kag si Ryan ako minyuan. Ay, skang ipagagin ako eh. Tanaw lang ko sa lida, be. Ang tudukaon ko. Human ako sa mga trabahoon. Taas ang kaya kong oras. Napagkuan sa kuda nga ako na lang usa. Kay trabaho naman si Irene. Nya, unasad ko'y kalingawan. Kaya wa naman din niya ang duha ka mga kanahan. Laaya, uy. Tanaw na sa kong salida. Unya, kaon-kaon og chichirya. Ay, nisakit naman lang niya akong mata sigig tanaw og salida. Mamatan katulga naman ang nako. Rula, ay, yung gihapon, uy. Ay, gusto, mulaag ko. Ay, bati agyo ko'y kuyog, eh. Watay ka istorya. Palit ko ito pa! Palit ko pa! Oh, Palit ko! Uy, sa sunod na lang, ha? Inigdawat na lang ni Lola sa senior citizen allowance, ha? Balik lang ta din, he. Paliton ko na to. unsa di kayang ganahang paliton? Te. Unsa ganahang paliton, te? Ako, Anday. Luoy magkukaayo, nagilak man. Ay, si Nina. Mao ba? Inday. Asa man sininahay mong ganahan, ha? Kanay! Non ko, Ay, paliton lagi na ni Lola sa sunod buwan. Promise na. Sige. Palito na nato karon Inday. Uy. Miss, nag-aeragod mi ana kanang sakto ining bata. Almost 2,000 ra ba ni ma'am? Unya? Miss, Miss, ayaw na lang. Inday ta na maulit na ta. Mubalik ka na lagi ka din. Ayaw gilag Inday, ato ng paliton. Miss, asa man nagtuo ka di ko ka-afford? Ay, sorry ma'am. Kadiyot ma'am ha. Ma'am, ayaw, uy. Mahal na kain na, ma'am, uy. Ay, okay rate, para malipay sa nang imong apo. Dali Inday ha. Dali, isuko dayo ng dress ha. Kay sunod, shoes na sa dangatong paliton.
Hala, ma'am. Kadaghan naman ining imo gipamalit sa akong apo, ma'am. Uy. Ay, why problema, ti, uy. Tingob na binirthdayan o pinaskohan. Lipay na ka, Inday? Oo. Pag-thank you, Inday. Pag-thank you. Thank you. Ah, You're welcome, Inday. Te, dawata di ay ni, oh. Uonsay. Uy, ayaw na ba? Ay, Uy, dawata. ayaw na. Dawata na, te. Dawata. Basi na pa kay gusto ba nga laing paliton. Babay ninyo. Oh. Ay, ninduta sa akong pamati, uy. Doon ako'y napalipay rong adlaw, ha. La, uy, hapit naman di alas 5. At doon ako si Irene. Sa kawas na lang ni manihapon. Timing, tingkawas na kita. Uy, tuwa sa Irene. Irene! Irene! Nakakita na siya na ako. Naalagi ka? Oh, laay tayo mansion, uy. Nisoray ko. Unya, nagkahuna-huna na lang sa kong hapit ni mo. Kay baw ka? Direbes attorney ganina. Oh, mau ba? Nauwaw gani ko kay giadtugi ko din si akong pwesto. Iya gid kang gi-check kung okay ra ang imong first day. Oh, napamanday siya, oh. Asa ba? Tuwar ay, uyog sa among department head. Oh. Uy, hala. Ni Angkla lagi na ni attorney si ma'am. Angel? Uy, ni aso lagi na imong ilong, Angel. Uy na, ni aso gid imong ilong, oh. Basta pa gid imong dunggan. Karong taod-taod, Irene. Doon ni kayo nga mugawas ako mga mata o baba. Ha? Oy, nagselos. Sakpan ka, ha? Tanaw, Pero... Tana ba? Angel? Awa na. Nakitaan gid ka. Paingon na siya din eh. Hi, attorney. Mayong hapon. Naalagi ka? Ay, ako lang gihapit si Irene. Gikan man ko ni Suroy. Dungan na lang ta. Ayaw na, attorney. Kay nagdamang kog motor. Nagdadi kag extra nga helmet. Kung mauna, ibidan na ng motor. Saka na lang muna ako. Pero... Ang musakay na lang good ta, Angel. Huwatan na mo sa gawas, kay kuha mo pala akong sakinan. Buko ka sa nako, eh. Huwag ko magdaog extra nga helmet. Sige na lang, good. Ganahan yung ka makig-uban niya, no? Hoy, Angel. Ato siyang agaw, no? Nalimot ka? Uday, no? Agawon? Oh, lana sa attorney. Dali na. Ay, Huwag mo tupad ako? Dito ka, Angel. Tupari sa attorney. oh, Hilumon lagi kayo mo. Angel? saman. Uy. Siya di problema ni mo. Waoy. Sa gawas salta mag-dinner, ha? Aron, pahuway na tag-diretso. Inikabot sa mansyon. Sa mansyon ka matog karon? Uy, Angel. Naunsa mo ka, uy? Di ko nimo pagkatulgon sa mansyon? Uday, no? Nga kung dili man attorney nga. Ikaw may tag-iya sa mansyon. Diha ka. Ayaw na dito sa akong kwarto. Pero, Wa na'y pero. Kay kami na lang ni Irene ang naadinhi. Og dili mo sa kas Irene. So di siya makaipaw nga sa guest room na kanatog. okay. Manaog na ko. Kadit, Saman, anong gisapot mo ka? gisapot lang. Kinahanglan ba di ang maibaw ka? Anong gisapot ko? Oh, basta lang dahil pag makatabang ko nimo nga mawa imong sapot. Dili ka makatabang kay ikay hinungdan sa akong sapot. Ha? Ako? Oh! Ano di? Asa mo di akong gibuhat? Oh. Sulti, uy. Yun na. Sulti ko.
Unsa may akong gibuhat nga nakapasapot nimo? Amawagin ako eh. Anong maunti akong gisulti? Angel, Siya! Gitkunit ay. Buhi ko. di ti kabuhian. Kundi ka musulti nga nung gisapot ka nako. Sulti nako. Ganong gisapot ka nako. Nayapag man ni si Marvin. Anong murag feeling entitled man ni siya na ako? Uy, tanawa ko. Ug sulti ko nga nung gisapot ka nako. Sa di akong gibuhat. Yay, yapag na ni. Anong murag ikulpaan man ko? Tanaw na ko ba? Ni. Tanaw sa akong mga mata ba? Karon sulti ko. Dako kayo imong muta. Unsa? Ay binuang ba? Ay binuang ba? Panamin! Oh, uy. Hindi mo man akong katawa ini. Shuy, huy. Hinaya na imong tingog. Ay, kimadunggan ka, attorney. Tinoon mo dyan. Ligaw mo ni mo. Tinoon, lagi. Ang gawas ang utok. Ang gawas ang utok sa mata. Uwawa, lagi niya. Uy, buing yung ka, Angel. Di mo naman katawaan ang atong amo. Uy, maamong magtanim mo. May gani, nakatawar ako. Gisapot mo yagyo ko niya. Nga naman, tungod sa among department head. Ha? Sakpan na gid ka? Sakpan na gid ka? Ayaw pag-deny nga nagselos siya. Ay, Bapa ni mo. Nabata. Madungkan ka ni ka. Api palang tinuod. mo deny gihapon ka nga, klaro man? Wa man good. Taka ka. Ayaw lang kong kauwaw na ako, good. Parehas na bitaw tang babay. Angko na lang, good, nga nagselos ka. Oh, Angko na lang lagi. Ayaw na lang kung pag-deny. Maunang gisapot ka, kay nagselos ka. Wala lagi ko magselos. Ayaw pataka si Angel? Nagsilos? Kisa may ang gisilosan? Ay, magkatawa mong ko, di mo, eh. Tawa lang. Kaklaro ato nga ni aso ang imong ilong, ha? Pagkakita ni mo nga mi angkla sa bukto ni attorney ang among department head, ha? Ha? Hindi ko mahimutang inida. Tinuod ka tong gisulti ni Irene? Nagsilos si Angel kanina? Haloy. Yes. May paglaom gid ko. Doon na gid ay. Di ka makatabang kay nundan sa akong sapot. Maudi ito. Oh, kanindot sa kong gibati. Hapit na gibatuman ang akong pagandoy. Yes! Thank you, Lord! Nimal, labi ay nimal. Pero gisapot man tuod ko kaniya. Huwag ko magselos. Okay nga na magselos man sa kuno ko. Gilain na lang noong pagsabot ni Irene da. Nagtuog siya nagselos ko bisag wa. Pero anong galagot man sad ka ko sa ko nakita? Anong lami man kayong ilang buyog itong babayahan na ganina? Nawa man utak magselos. Ano man? Oy, good morning, Irene. Good morning, attorney. Nga naman nga, ikaw may intern ng usina, uy. Okay ra, way problema. Hala, attorney, pasensya gid kaayo ha nga. Karon pa gyud ko nakamata. Gigutom na tingali ka mao nga nangunay na lang ka diha. Actually, kining happy lang ko, Irene. Ha? Nangumot na ang niluto ni Irene da. Ang akong paborito nga tusino. Namot. Duka pa manunta kayo eh. Pero mabangon na lang ko eh. Dahil pangamay naman ang niluto ni Irene.
Isa mo nanawag ako sa'yo? Oh, si Ryan? Iyay, wa din na ako ma-block iyang number. Sakit tuyuin ka na, hanay. Hello? Hello, Angel? Angel, may importante bing tuyo nimo. Ha? Kamurag di hapon? Angel, pwede magkita ka? Magkita ta, Angel P. Please lang. O nga nung makikita man mo na ako, ha? Nga no? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Maid of Fortune. So, palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.